So welcome back to my channel, ha? Hindi na. So for this vlog, uwi na kami. Asa na muli? Uwi na kami. Uwi na kami ko no. Uwi na kami sa bahay namin. Ganon. Si Marlo muli og asa ka uli Klo? Daguhoy? Uy. Ikaw Klo? Sa cleaning residence. Allah, cleaning residence. Oh, nagkuan sila. Naglinis ng kwarto namin. Mga Tagalog pala kayo. Kasi uwi na kami. Mga Tagalog kasi kayo naka-stay dito. Chicken lang, Tagalog. Yan o. Ano? Yan. Ginagawa. Yan, dalawa na yan. Tagalog yan. Mag-Tagalog nga kayo? Ano nga sa'yo? Tagalog. Ano nga siyo? Tagalog, ano nga siyo? Uklo. Ano nga sa'yo? Ano nga sa'yo, Teko, no? So, everyone. Malipayon ang mga everyone. Mamuli namin. So, uwi na kami ngayon. Punta kami sa bahay namin. So, mag-swab test pa kami siguro. Then, pag ano, okay na, uwi na. Kami. Tama sayaw, Klo. Tama sayaw, Maki. Wag. Shout out Jason Klo, shout out Jason Klo. Ari, istirahat Jason Klo. Dira ari, istirahat ari. Istirahat Jason. Shout out Dudo. Uli na me. Uli na ta. Hi Jason. A few moments later. Hello guys. I'm here. Nakauli na, nakalaya na. Saka dito sa Adlaw. Nakauli na dito. Na marami po yan. Ikaw, dali. Come here. Ay ko. Dali ah. Uy, Gian, Michelle, nag-inis na mo? Mingaw. Gimingaw. Gabi, asa ka? Mingaw ka papa? Mingaw ka papa? Mingaw ka papa? Ayaw ko video ni! Hindi ba vlog ko? No. Kay. No vlogan. Kay. Wak. Mingaw! Wak lagi. Wak lagi. Ay, sa vlog. Sa vlog. Nalik bebe. Layo to. That's all for today's vlog. With her. Her gabi. So, please share, comment, like, and subscribe. And hit also the notification bell para always updated sa akong mga new uploads. Then see you sa next vlog.